Di anasad ang inyong vlogger nga walay sweldo-sweldo. For today's video guys, ni matakog sayo para mag-prepare sa akong estudyante. Pag human ako hatod guys, kay nangadto mi sa akong bugoy dito sa Tigbaw. Para ihatod ang tangad nga gipangayo ni Mama og ni Ate Jessa. Pagkahuman ni diretso na mi diri sa Taboylan. Shout out kang Kuya JR nga gipasakay mi ni Ate Paniyang kay nabiyaan mi sa Mimi. Pagkahuman namog pamalit sa among mga palitono, labi na ang duwaw. Nakig-ari dayon siya diri sa plaza guys, kay moadto siya sa playground. Kay dugay-dugay na ni nga gi-request sa akong bugoy og sa iyang ate. Sa karon siya lang sa kay ang iyang ate ni eskwela pa. Atong time ani guys kay 8:15 AM sa buntag. Sila ra jud tulo ang nagdula-dula dira guys kay walay laing bata kay buntag pa man ni. While nagpaabot akang kiloy og nagdula-dula pa siya lingkod-lingkod sa tadiri sa ilam sa Talisay. So mao di na akong gipamalit guys, duwaw og sari-sari. Kana lang sa kay gamay ra tag budget. Balik lang tapuhon og naa na tay saktong budget. Diri na lang, bye.